What's up mga kapobre, mayong hapon, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi asa mo kang suok sa kalibutan. Karon mga kapobre, maglakaw sa ta. Napuyang pangkuan. Pangbungbong sa akong kubo-kubo. Bongbong taning ato kay kusog kay hangin sa mga. Datag tarpaulin nga mga guba-guba mga pobre. Adi man siya ng guba-guba kada gamit pagod. Malay pugong-pugong sa hangin sa atong balay nga gamay ba. Ang gutan sa pitanan. Taas man niyo. Murag kusog na yung hangin gabi ina. Akong bata dito sa gilag-gilag, kahulpa sa hubon. Pilan. Dalhang atong kuan. Pang abong-abong sa mga bangag dito nga maging hangin. Time check sa tabi. Alas 5:31. Dayon ta sa tong baklay. Natay dang bomba dres luyo. Murag kanyon ba? Mustang mga kapobre. Pobre lang yapon. Medyo bugat-bugat atong lakaw ron kay atay dalang kanyon. Ito na giras mga rebuildi. Layo pa ta, papunta ka 1 part. Alas 5:35. Sayo-sayo ko gamay ron mga kapobre. Kahapon nilugara mga kapit na ko alas 6 na nilugara ha. Ngit-ngit na. Karon murag yag. Hayag alas 5:40 pa gani hayag. Sige hapon mga alas 6 yun siguro to. Ngit-ngit na ni lugar ah. Oh, hayag pa oh. Medyo paspasan na itong utikang ron. Iwan tayo gipamati sa itong mga katiilan. Yo, what's up mga kapobre. Tuloy ang laban. Halagbog at ang atong dala. Yo, what's up mga kapobre. Ngit na gamay mga kapobre. Nanakon rin tungod sa tisda. Atong da. Kung gibit-bit kay bugdo akong baga. Bugtaw kaya siya bugtaw. Tagita lang tas balay mga kapobre. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre, naabot na ko dire. Ito pasigaan. Atay mga iruag niya eh. Natay dalang utanon. Ayo. Nadodong. Papa. Dudung. Ay, dala. Dako kuan. Maglakaw ra ka na ginana ka. Oh, Ay, wala lagi ka ni sakay. sakay. Si Quinta akong gipalit og utanon. Sakay. Ay, mga talaga. Bay. Sada, 20 lang tanong. 20 kwinta na. Normal.
Gamit na nato diha Tarpaulin? tap-tapanan oh. Tarpulin? Oh. Aghan pa magkanagsudan lang. So, Ay, sus. gamit kay na gyapon. Pag-ilis ta, kugos na yung spiro mo. Kansa kay. Kuan sa ko, luya ko. Asa mo? Dong no? Ano ka tublo no? Sige tublo dong eh. Sa kagabi mo, tukilan sa tulog. Di na ni sa inyo, yung tawanan. Asa mo pliwa? Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ko diri mga kapobre. Shout out lang ko diya sa tanang taga Katmon, taga Tinabyunan, Katmon, Cebu. Mao ni akong baby. Baby nga gamay, oh. Ningot ko sa akong baklay. Dako sa kuan, tarpulin nga mga guba. Ang gidala kay para makabungbong mi diri sa among pajag-pajag. Bayad na. Bayad ba tao? Eh, daday. Dre na taman mga pobre. Oh, mo vlog pa ka? Oh, vlog ka. Ngintir kag vlog oh. Tara to kamera to. Kamera. Tara oh. Ye. Hello mga kapobre! Nabot na kong papa!